Tungod sa akong friend o naginampiling man kikapoy pa ni ba? Kay gikapoy man atong paubanon. So for today's video maadong buong kagatanan. Ali guys, ubay na pasad ko ninyo nga maggama ta karon og native delicacies sa social kaadyo. Unja karon padung nami sa Mumbai ka magkuha mi og dahon. Adto na tagda rin guys ang kalo kay of course karon nga panahon is ting-init man mao nang dita ang mabalaka sa ato ang pandong nga nabusot-buslot na. So for today's video, di ako diri sa CR. Bitaw guys, oy ang gi-check ang CR guys una bay tai. Huy, bitaw guys ang gi-check ang dahon kinataak sa CR. Unja nagtigo na po guys og patay-patay nga dahon kay atong i-prepare kay para pod ang ato ang dahon maluto na ditso. So tan-awan ninyo og taman guys, mao ni amo ang preparation kung unsaan pagsuman og bulanghoy. So nga unang step, makuha jud ka og dahon nga perfect kaayo. Ay of course di ay adyo kalimti ang mga ingredients sa pagsuman. Daghang klaseng suman guys, like suman nga tiktik, suman nga bulanghoy, suman nga budbud. Suman nga tiktik guys is made of corn or mais. Suman nga bulanghoy guys is made of cassava. And then, ang budbud made of pilit nga bugas. So naapot tayo of course suman nga dinumugan made of banana. So mauna ang mga klase-klase sa suman. Mauna na guys ang naibawaan na nga mga kind of suman diri sa amo ang dapit. So karon guys, i-prepare nami og dahon. So before ana ato doon sunod ang dahon ang ma-prepare tagpatay nga dahon. So anang time guys, nagkapaso-paso na yung tawon pud mi kay init kaadyo unsag ang mga dahon na wala nga sunog na. Dali ang kadyo kani katay nas basak. So be aware pud na karong panahon na guys, dito mag-alig-alig og sunog-sunog kay perti inita ba dya. Bahala jud mo masunog ninyong bike akip, char lang. Ito guys, dito magkumpiyansa karong panahon na kay karabing inita, dito bitaw alig-alig og kanang kuan na ay magsinisindi bitaw. So kay human naman si Mimi, so gi-prepare na pud nimo ng Bilma ang kanang dahon. So iyang gipigas-pigas guys kay mao mo na ipuston sa ato ang suman nga bulanghoy. So kay nagsanib first naman ang mga utok gapon, of course nagsuman mi og bulanghoy. Anak mo sa bukid guys, pag sanad first sabi dire Pikachu Thunder Attack! Char lang, unya kisugo ko sa kanang kot ni bisges ra ko, kisugo pugos ka na nagsuman, of course mutunong punta. Base unya guys dito mataga akip ba mo nang maning kamot sa tao mo tabang-tabang. Unya karon ako nang gisisor, of course, ato nang isisor siya kay nga ato na siyang itopong-topong siya guys, kay of course kung di siya matupong lain pud kaadyo kasi udi siya matupong kaadyo dapat perfect kaayo. Of course, dala guys, paanak ko kay perfect kaayo. Focus on the lips, don't focus on my paa. Char! Auk! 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 So karon guys, gi-prepare na po sa ato ni cousin ang balanghoy. So ato na siyang panitan kay of course ato siya alangan mag-akipon og banggod. Binulok man ang trabaho. Common sense ta ha, ato na siyang panitan kay of course mahilo ta na nagahuman ato na siya yung bangguran. Of course, ato na siyang bangguran kay of course into pieces sa pud siya mao na atong bulanghoy karon. So gamay ra kayo guys, ang sunod is boysin, mura na siya kadaghan na og pintal. Pero laban ra gyapon na napita ni kay magama ta og mga 30 pesos siguro na niyo or 20 pesos nga na siguro napita. So naghuman na guys, andali ara man gibanggudan. Of course walay hours. So ako nang kikumuta ng duga kay of course kuhaan na siya duga kay basin mga hilo ta. Mahilo Kitty ta man ang atong kuanong mga duga-duga, of course lain pugtong duga nga inyo ginahuna. Onya man ni resulta sa ato ang kinumutan. Lami ba o kumukumot. Sa bariha oy, nya pagkamana na guys man ato ang resulta. Onya guys, naghuman dito of course kimix na ato ang kuan brown sugar para sad ma-feel nato ang katamis niya. Huy! Bitaw guys, oy ato jud siya sa gulan og kanang mga like quinugay or brown sugar kay para patamis-tamis. Naghuman karabing paspasa mo putos oy murag masik makina. Don't focus the hands, focus the putos. So aning dapita guys, nakagama mi og 30 pesos so natagnaan jud ni cousin, grabe jud siya tagamon siya batog sa mga lola god, mura na siya power nga mutagna. Huy! Onya guys, magputos akong gibanganan man ito resulta perfect kayo nakagama mig 30 pesos ana. So mo na nagama guys, unya pag human naghalin na sa manang Bilma, so don't focus na labot, focus na naghaling ha. Unya guys, ingon si manang Bilma kung bulanghoy yung suman dapat daw punon og tubig ug pilit dapat tunga ara sa kaldero ang tubig. So mo na resulta guys, unya tungod sa paak dires na paakag dayla deserve. Unya guys, before ma-end tong video, salamat kaayo unya amping ta kanunay og God bless inyong tanan. Bye bye.